mga higala. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Ador. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kailan ang atong magtatampo si Ador. Kini akong bana, di ko kasabot ani niya. Ambot og bugo ba ni o wag ni buot. Murag wa ka eskwela ba nga unta bisag sayo ni muon yung lisod. Ug kun nganong na problema ko ani niya, ingon man gud ini ang mga paghitabo. Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. Hapdi at kirot ang dulot sa aking damdamin. Di ko na kayang mabuhay sa mundo! Kung wala na sa piling ko. Naman, nilakawan na niya. Magpaabot lagi din siya kanus ako di kasumpay. May kinaabot na. Dugaya tawhana. Gipakuha na ko sa kinong karon pa nabalik. Diin ka digikan. Dool dire. Asa nang gipakuha na ko nimong kinompra? Ato sa atong car. Car! Nada kay car! Creton. Paraw ka bituya ka. Wa ato kaw! Ayaw mo ito nakubutang. Ginoon ko nimo bituy. Uy, ang mag-ato na nimo ibutang sa tong silingan. Gusto ra. Natural dinis ato. Oh, di ba? Nga sa ako ba? Ako ba? Asa na ako ibutang? Sa kwarto ba? Sala, CR? Ato ba tangkal sa manok? Tangkal. Manong ato man nimo ibutang sa tangkal? Ingon man ka nga pagpalit kag baboy og manok. Noon sa goy. Para sa ano nun to? Sunod mo dito taon. Uy, paita nimo kabugo naman lagi di mo bituy. Uy! Pero kapasar ko. Kapasar lagi pero 75. Ay, sus, batod pang ni Presidente Duterte. O saon man sobra. Hilom siya eh. Saong sobra. Kuha ato, ibutang sa ref ang mga sudanunon ko. Haada yun. Ang kariton, asa tayo butanggang? Ibutang apil sa ref ang kariton. Hindi mo ito pahingot, hindi mo ito suon. Ang imong ibutang sa ref nito. Aram bugnawa na. Kay bugo ka bisa kung taon. Agang. Gang, ambuti mo. Ingon ini kalabad ang akong bana, makalagot gid kaayo. Ampot og gituyo baka ni niya o mao gini dagan sa iyang utok. Makasapot kaayo. Unya to, Ay, Ador, dahi. O sa maning basura ka ni Manisod, ha? Gibutang man ta ni dito sa gawas na ako nga ano ni Amanisod. nay kanang anak nimo tay usming ay sa igabutang ana diri sa suwid. Gaya ano man. Basin kuno kawaton sa silingan. Ay, paita ng tawhana tay. Ang gaw kong taon aning bata. Bitoy! Bitoy! Say! Balik ka! Balik ka pagdali! O, tay! Ay, Ay! ikay nagbutang aning basura din sa sod. O, tay, gano'n ba eh? Ano ko na gibutang aning mo din sa sod? Kawato niya, tos gawa sa nugon kayo. Sa! Kahanggap itaw ni mo, oy. Nga nung kawato man ang basura man, ha? Manimahuta na din sa sod. At dito na ibutang sa gawa. Tay, kawato na dito sa gawa. So, ano tayo baho? Dinilisod na kayo. Hilom! Kawato sa imong mata. Ay, giingon ko nila tayo nga ang basura kuno naa ang kwartas basura. O sige. O, daghan kayo nag-ingon na tayo nga kuno ang basura, kwarta. Nya. Nagkakita kang kwarto di has basura. Wahab sa yun sa kutay. Mandi ay. Hala, ibutang na dito sa gawas. Mawa niya to, day. Ikaw ito, no? Maglakot ka ni ko. I-apit mo na kaglabay sa mga basura. Bala ka. Saroy, naunsa ang tao. Ibutang na dito! O, lagi, day. Wag itong truck sa basura nung dili na hinoon. Makuha niya. Ibutang na dito. O, tay, o, tay. Ibutang na dito! Tatay, Si Kara, karoon ng bagang mga ka. Ay, biday, o, tay, biday. Ibutang na sa kawaran! O, lagi, tay. Inuo ko ng mata. Ay. Ay. Mao na siya tay, labad kay guna-huna ang Ay. tawhana. Ay, sunod nga ni Ador. Wala taharagon na. Ha? Magbinugo ang hanggaw. Iabag yun ang tawahan na bisag usaon. Kulatahon ako tay. Siguro ka ha, tay Usming? Recorded by X Thunder Gaming. Wala ta ha, kung maginabag. Kung ako gani makakulata, mayabag na naawan niya. Kung makakulata, na Unsaon man nimo tay, unsaon man nimo kun mayabag na. Ipaangay ko ng Pedro mo nga kung mayabag. Kaya may itong moangay yung sista. Si Pedro? Ginoo ko.
Anak gyud nimo si Bitoy tay. Ha? Ay, ano man? Parehas nimo kuwang sa angay. Bukakito. Ay, may kay nasuroy ka din sa bahay, Ador. Kumusta na ba mo dito uban sa imong bana? Na, mura kong mabuang dito na oy. Ah, nga daw man. Nagparehas lang akong bana og ang iyang amahan. Mga lasaw kay utok. Ayaw sa pag-ingon ana, Ador. Imo baya ng bana. Ambot na oy. Wala ko kasabot og swerte ba rin akong tawhana o mo ginagdana akong gimalas. Ayaw lagi pag-ingon ana. Imo naman ng bana. Bisan unsa pa ang nga guna nimong dawaton kay bana naman na nimo. Nay, Bisag unsa pa ng imong bana. Wa naman kay mahimo ana. Kay imo man ang gipakaslan. Mabitaw ng akong giingon nimo kini adto nga dili ka magdali-dali. Unsaon nga nagdali-dali man sad kag menyo? Naghinangol man sad ka. nay. Hadlok ang maunahan ka sa lain. Maunang nagpakasal dayong kanang tawana. Nya karon, unsa naman ha? Nagmahay na ka. Hey, wag yun ay kumasayop sa akong pasadaan mo, anak. Ay, bagit na sakto ka. Aw, nagwantahan na lang. Unsaon nagpadamang ka sa kanabang nagpadakas pakyut-kyut anang imong bana. Unsa ba kung buhaton anak niya nay no? Nga man, gusto kang makigbawag na iya? Oh, dili man sad sa ingon. Kuan lang ba ang ako lang nay ba nga matarong ang utok anak niya. Kay tan-aw na ko nung murag na disalign gyud. Murag kung sasakayan pa, kung sasakyanan pa wa na mo subay siyang ruta. Pataka na nagliko. Ador, wala kay mahimo ana. Kay mo naman ang gipakaslan. Mo naman ganang bana. Bisan saon pa nagtuad-tualing kamatuoran. Mo naman ng bana. Ang may nimong buhaton, ikaw nalay mangunay tulid, ana. Kung naghiwi man ang utok, ana, halat tulira, aron matarong na. Nay, Pre. Uy, migo no Pedro eh. Lagi. Phoenix! Phoenix! Wari ay! Tiin magkagikan, oy, naunsa ka? Day, puto, kaol puto. Nga ato pa mo ng Phoenix. Kami na ako, gimakapinosa, kaol natin ni Ron. Ay, kata. Tayo, Peter Ribe, kaya sabta mo kinumino. Ikaw, shata. Tagay, pre. Wag shata. Sige. Semua ni botilya na pizza. Botilya. Butilya na may kuha yun. Talaga. Ang lapang nito dahi. Ay, kung ari dili pagduol niya kalayo sa dimo oy. Nagpaliw na ko kay urang kan dai go nako. Nani ang pagduol. Gi undir na ni. Undir ni. Oh, darga. Ang lapang nito dahi. Kay kun mo tay kae. Boboros pakasima nga way biyae. Apan kun magkakita. Mas laing mga adlaw. Kung tayo mo si But now si now si Intoy Turutoy nagbuntag lang og suroy nangitag masahis na kay lawas kikapoy ni ato mi abang napahilo sawak imasean ang bukan ang mata naliban hala ayaw lang ka balaka puros ka na istorya pulos kumidya lang good apadalang tinoon si tatay og nanay. Ngano man? Nagbuntag lang og away. Iambak ka ni tatay na agumod si nanay. Iambak ka ni nanay. Niagulo si tatay. Oo. Natay og ang balay ang napiit ang lagay. Hala! Ayaw lang ka balaka pulos ka na istorya. Kulog kumidya lang gud apandal lang timo. Balik ka to, giambak ka ni nanay. Oh. Niagulo si tatay. Natayo kang balay. Napiit ang lagay. Ito na, bibit. Ako sa tagay. Sa gugamit mo. Oy, do, ari may istorya lang tayo. Kalapil na istorya na mo. Pre, ang ako, pre ba, ha? Ang ako abang tagay, wag yung kunin mo tagay. Sige. Pre. Langit pa man ka, oy. Kita naman liligain nung pre. Di akong sabihin.
Kinsa may tao? Di umbre yung botilya, di ka Pre, kada. Sige lang, pre. Kaya i-recap mo niya, pre. Ay, di, ibo. Okay. Sige, pre. Sige, nanghir kita, pre. Oo. Mananghid Nanghir eh. ka, para may trampas, bro, ba? Minum galita, nanghir kita. Isa mas tampras, pre. Trampas. Isa Wala. tampras. Siras, tinis, sampras ba? Sapras. Kidnot, kidnot. Kidort yun. Di mo. Ay, mo niya, ha? Bro, May ganyan dungan mo, bro. Dungan mo. itong gibuhat. Pre. May ka niya atong gibuhat, pre. Mayo kayo. Sunod ka na. Sige lang, kaya di ko maduwa lagi ni kuwan. Mayo kayo, no, di ba, ha? Di ba ta SDA, ha? SDA pa. Saan ba, saan? Saan? Di ba sa tamadaot aning tagay-tagay, inom-inom, ro ta. Gamay naman kayo ni, di man ikadadlaw mo. Sa Oo, noon. sa Badon, noon. badon. Oo, sa noon. Sige. Ikay sulti, no? Sige. Ang buot na kung ipasabot, pre. Dili ba ta madaot aning inom? Sige, tagtagay. Nya. Way bangil nga. Way di bangil. Nya. Magluto ba ka kung tinae, pre? Katawan nun. Lutoon na ni mo yung kinait. Dili, ang mga tatag tinae nga. Buti mo yung pasabot. Watay bangil, jadi ka baluto itong tinaya. Di, mga ba? Hala. Ay, sus. Pre, tigil ka, pre. Dalihan na ni mo pasabot, pre. Pasabot, ha? Sumsuman? Ha? Mo na kung gipasabot nimo. Aha. Dali kay kasabot, pre. Unsaban. Ha? Kung nakapadayon, plago eskwela, pre, sultihan to ba? Kanang amusingan, dili na may mong Zuma cum laude. Mo ba, pre? Nga naman, pre. Oh, ngano ba na? Ako gyud tayo Zuma to, ha? Ikay mo Kay Zuma? classmate man mi ana sa high school pa. Kuyawa, pre. Why noon ka masuma, pre? Sumba na lang. Dili, magna ko. Magna. Magnanakaw. Mga nakap. Magnanaro. Gila. Bungo chito yung taon. Pero surti yapon, pre. Ano naman? Suwong ko principal. Maro principal daw ba? Oh, swerte. Swerte mo lang. Susti, oh. Pero, Chetoy. ay, laban na stiyan ako, pre. Ay. Ha? Kanot na tinain mo, pre. Pino ang dadong. Hard man ginawa ito ginom, pre. Hilab na yung tiyan, di ha? Yun, hilab na. Lain na kayo niya. Uy, suda itong tiyan. Luto. Tag tinain ni Pino. Luto. Luto tinae, pakanaturan dito. Ano ragad. Oy, kamo, naglaay mo. Palit itong sumsuman, makaot. Sabi gusto niyo, ha? Bobot, white rabbit, or tira-tira? Kalakiha, pre. So, Ano ba doon natin isugba-sugba, bro? Sugba-sugba. Lami kay kanon ang Aulitos macaroni crunch og tasty firecracker mo ni dindot kay Tati Sumsum. Layo man to itong bawa siya na. Macaroni crunch. Layo mo na, Aulitos pre. macaroni crunch. Unsa may gusto magsugbatag tinae? Unta, pero bisag isda lang gud. Ano nang baboy, pre? May blatan na. Palitag isda. Palita? Oh. Ikaw, pre. Oh. Palita isda. O, as mabuton doon, di lang isda, oras kanding. Asa mo palit ko ut May kani. nagkasigang mata, may tusok. Pero og na isda lang da ha. Isda lang da. Asa kata palitan ni no? Oo. Ni Pedro ka dam nag-isda. Dam di kag-isda. Ha? Ana kay isda da di si sista. Wala. Dias, gidoy sa kupuko. Ay dai. Ano naglakaw? Naram din na. Galugdog balde, pre. Adi na isda. Saan din na? Tao na. Di ba? Kanang yung galugdo ba? Baldi mo na. Balde lagi. Pero isda may isoda na. Tawag garagon dito. Tawag garagon. Taga. Hoy! Dalag isda! Dahil ka rin! Bro, wag isang Panaw dalag isda, pag ginagin rin. Isda mo, sir. Labas kayo ni. Murag bago ning ligo. Presko kayo. Presko na ninyo. Saan na dito? Saan? Isda ka? Isda ka? Unsa pa isda? Isda mo, sir. Unsa isda lagi? Isda. Isda lagi pero unsa isda? Sagol man ni sir. Naay pang sugba. Naay pang ilaw. Pang sabaw. Pili lang mo. Taga umats. Nagkumat. Tag 200 ang kilo, sir. Pero mahala sa nanay. Uy, brato niya. Naa, sir. Nagtagtusing ko. Kanan lang, Berke. Ang sumsumar man na, mayan lang na. Barato ra, 2.5. Usap ni isda. Bulinaw. Tagay mo yan, balik maiste! Recorded by X Thunder Gaming. Time pa. Mura magdunay nag-inom sa tungod sa Mumbai. Agoy kahinampak si Bitoy. Nag-inom dahil sila. Napagid tungod sa Mumbai, yun. Karon lang gid ka. Okay na ni, pre. Pitch na ni. Pita niya itong palit. Bulit Fighter eh. Unsa mo, para sumsumar naman na to.
Saan na ito nga bulinaw ram ni may bertuhon ram ni. Ato lisog ba? Sa... Oy, bro. Bulinaw? Ako ibali ng bulinaw kay mabalik ng tukog na ito ibali ang bulinaw. Sugba pag yung bulinaw pa ita. Di na to Mas, ipos. di ba, bro? Mas lami ng bulinaw isugba, bro? Oy, lami na oy. Ha? Bright lagi ka pre. Oh, bright bito ko. Daray na pinay. Lami lang na pre, pero bulinaw yung tao na pre. May paganguling na to kikito. Tagsigbin ko sa Ita na pre. Orbida sa ninyo. Di lang ko ito maglalis ang sumsuma na to. Sa mga kalaki na yun dito eh. Ay, day! Nari ka diha. Aw, magkabanawag tao di. Sugaton ta ka na ako sa akong car. Chikar! Kariton ko. Sige. Pasugat na ka, Pedro. Sa? Kisa naging ninyo nga mag-inom? Ha? Kalus-al lang mo na katog-inom? Akuan, kadang katong gitagayan ko nimo day. Sino tayo? What? Ano saan itabungan ni tagay ko ni mo? O kana day human tagkaon. Di ba imo man day kong tagayan day? Uy, tubig to, uy, parawa ka. Abo. Oo day no. Pero ikaw yung nagtagay nako, di ba? Kulatahon taman ta karong bituya dyan. Ang awor, ay ko pala butag maayo ni mo ha? Mare, good morning ni mo diya. Eh, pagtingog diya ka, way lang ako morning, kay naa ka. Nice bro day. Saan mo? Labaw na na! Wala! Hilom lang ta, bro. Hilom lang ta. Kaisor. Iso kita ako pa naman Isor. ay pag manguli mo. Ato mo sinyo ka? Dito mo pag-inom sinyo. Ay galgalan niya kung bana dire, kay dili pala hubog. Pre, dro, uli na do. Sugbang tinay, tulutuwar ka tinay mo. Ada-ada lang susuban. Ikaw li sugbang na ka, takon mo. Ako lisog ba na? Ay, kalisog ba na bulinaw ni mo pre? Ay, kung kasula-sula na. Sige na, aray na may dire. Tuga-tuga lang po yung bitar niya. Wadi isog ba? Aray, dali rin, bro. Warali. Tang, Kanawang batasan na to. Ganahan ka magikinom ato, ha? Nagyaw-yaw man to. ang ayaw mo magipupuli. Uy, pagtarong anang sinultihan mong bituya ka, ha? So, musukol na ka na ako? Musukol ka na ako, ha? Musuko di ka. Di may busa na mag... Ay, sa mga doy, yung busa na maguga. Nga, busar? Ako niya, busar? Panahon nga, musukol na ang dinagdaog taon, kay sobra nakakayo, ha? Bambina? Dili sa tanang higayon, nga imo lang kong pakawawan sa akong mga amigo. Imong yatakan akong pagkatao. Ang akong pagkalalaki, huwag lamang sa tanan. Ang akong pagtabara. Bitoy. Ay, bato, nga imo lang tanong panahon, ador. Dili aduraha ka, ha? Kay wala kay respect nako nga imong bana. Wala kay respeto. Ha? Di na naustungin mo. Adi ay, musukol ka na ako. Pwes, karon pa lang, pamutusin mo mga sinina. Uglayas karon dayon. Oh! Layas! Umlayas ko! Kay di na ko makaya. Batiin mo batasan! Gusto ka mo under o bana? Heh! Wa! Nasa kong bukabularyo adura ka nga magpa-under sa asawa. Busa ka rin na yun. Diha ka na! Oh, hala, nilayas. Bahala ka. Ribaw kung mubalik ka kang bituya ka. Bitoy! Balik dire! Balik kay tulion ta kagusab! Balik dire! Wagit mo balik ang akong bana ug nabalaka ko kay basig unsa ni nahitabo ba. Gusto unta na akong atuon sa ila, akong papaulion pero mahadlok man ko kay basig unsa iyang buhaton sa nako. Unsa kung buhaton ani? Unsa man napamuang kasultihon? Ador. Pres! Okay, ang sendo na ito karong adlaw, gulyat. Kini si Kuan Ate Pres, si... Ador. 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 Ador? Ador lagi. Si Ador. Niya. Ang problema ni Ador, Pabugo-bugo. Ay, kadiot, Ate Pres, ha? Pabugo-bugo kuno iyang bana. Nya, katapusan nga kuan, naglagot yung iyang bana ni sukol na niya. Karon kay ano nila ni daw-daw niyang bana ni sukol singkang-singkahan lang niya. Kay lagi kuno bugo kuno taon iyang bana Ate Pres. Ang bugoon kuno kay lisod-lisoron man siyang bana. Ang sayon lisod-lisoron. Nya magbinuan naginom-inom sila. Mao ni nga kanang abot iyang asawa kasabag ngayo si Ador, mao to ni sa Ador, grabe na kasubra kay mo ko pakawawan sa ako mga barkada ana. Sukol na sa Ador. Hindi siya, unya unsa man sukol ka ha? Layas. Ani layas gyud sa Ador, si Bitoy Ate Pres. Si Bitoy mo yung layas. isa na sa Ador. Babay. Babae Oh, si Ador. bawo niya asawa. Asawa Bitoy. Nya si Bitoy mo yung bana. Si Bitoy mo daw ng taon siyang asawa. Dili man kanang iya sang bana Ate Pres, murag may buot. Ano bang... Ang kina tingali gulyat. natural yun naman kaya Ate Pres. Kaya may yun sa... Dahil, unsaon man itong kuhan, dahil asam ito isod ang imong ipapalit ng manok o baboy at to sa tangkal. Bakalagot tinuod eh. Tapos kwarto isuto ta. Isod na ito sa rape sa ati ay baday. At to sa rape day. Personanon na ito, kanyarang... Wa ka kapasar, 75 bra imong kuha. Nakapasar ka, pero 75 bra. Ingon sa doon, saon ko nung sobra, ingon president. Kaya pa, tingali, naghinanggaw lang na. Inanggaw lagi niya, murag gidaw-daog na tao ni
si Bitoy taon ni Ador ngayang pariha mo sila nga maglibog ta lalaki ngan Ador og Bitoy ano maglibog ta ti pres mao na nga si Bitoy ni Layas gingnam niya layas hibaw ko nga bubalik ra ka wa gyud balik si Bitoy at pres Wa nang balik. wa na gyud mao ni yang kagulan taon Sa ato pa, nagmahay siya. Nagmahay siya. oh mao na palihog tabagi ko ninyo biyo saon man ako ang bubalik taon yang bana taon gusto na ko nga tuon sa ilaha ako nagpapulion pero madlo ko kay bisig unsa niya ibuhaton niya nako hadlo ko dito ya mao na nganong giunan man nimo taon Ador si Bitoy angay pati-panter yun ti pres di ba Bay, kung unsay ko ani Bitoy, imo na lang tan sabton. Sabton, Ikaw na yun. mo sabot pa. tinuod na Nga, ang imong kuan niya, wa makabot siyang, dili maabot siyang utok. oh No, di ba? tinuod na Bam, unsa man bayaw na to diha Bambe? Arita sa Efeso 5, versikulo 24. Unsa man? Busa, kinahanglang mutahod ug musunod ang mga asawa sa ilang bana. Sa ato mong sa kilanon gulyat, kayo usahay maglabaw ang singgaak sa asawa. Oh, bitaw. Singgaak usahay mo nang usahay. Magbadlong, ayong pag-inom din. Padlabalo. Pwede man tingali og mabadlong siya kay usahay ta gulyat ni nakasulti na ako kung mabadlong kuno ta sa usa ka tawo ilabi na og hinayon nimo pagsulti budut kuno si alim patakan pero imo gining isinggaak Parehara ko na sa bata, Bam. Ang bata, dili na kinahanglan nga imong singkahan, sige. Kay mo, mahadlok naman inunan nimo. Mahadlok na maduol nimo. Imong singkahan, kada sugog singka. Mahadlok na ng bata nimo. Mao na nga ang bata, mulikay nimo. Doon ay mga higayon nga, musugo ka sa bata, murag ang ama nimo. Dahil, ikuan ko. hinayon lagi Hinayon nimo sulti. Makasabot ang bata nya masud sa ilang utok nga mauna imo yaw-yawan sige ang bata wa may labot kay atong kuanan si Bitoy man maura nag ang bata Ador si Bitoy imong yaw-yawan hanto nisukol ng bata aw si Ador aw si Bitoy nisukol na di pres kay mo sige ko nimo daog-daog nga naman ha musukol na daog-daog wala ko banta layas tuo ka di ko layas layas gyud taos Bitoy Nagarong gamay. mahay siya iyan ko nung kwaon mauna diha usahay man goday padultiyon bitaw sa mga bana nga ang ilang asawa magsigsinggaak labi nagbabot ka sa trabahoan nagdiretsohon og singgaak diretsohon og singka mawa ang ilang gutom mulakaw sa nagbalik adto man hapon spikas bay ato sa mga barkada mao na nga imo man ko sige og singka siya day pwede man imong badlongon hinayon lang nimo no hinayon lang nimo na simple kayong ako na ni Gulyat ay. Kana bito mga choreographer, pwede maigo. Kana bito mga choreographer ka na ay mga event. Pero tinghilak sa bata, kaya di kasayop. Ingnon mas choreographer, naumyan ni mo, labayon bitong bangko. Ang bata. Oo. Ida no? Imbis magkatuon asang stepping, di naram, naiundang ipauli, sumbong mama, petis ko asinahan. Mga ni ko kusila kong anak yung labayon ng bangko. Wala sa mama Ang punto na ko nga dili sa makatuon ng bata kay mahadlok naman. Tinoda. Kaya ako kuryo na mga padan. Usay makuwaram na kung sa kaadlaw kaya ako mahinayo. Ani tuyok, ani ngisi, ani tanaw. Mari sakto ba? Sakto ginay mo ba? Ani mulakang. Nya maghihap kag tulo ko numero na kamatuyok para di mo magdunga, magdungan. Ana bitaw. Sakto ginay mo ba? Mao padanglitan ka din ulay mong bana day pangayok pa saylo ayaw sige higsing ka. Bitaw. Pwede ba nga kanon dong sunod ato lo mag-inom sa gawas dong ha kay sabak nitong silingan mo. Ngana ba? Hinayon lang. Yung mag-inom nung soda sa kwarto, ha? Anak. Pero kung ako gulyat, Nga naman? wala ko hingay, wala ko gihinay, wala ko gikusog. Giyon sa do. Akong giyupuyo. Wala ko nagkatito naman, no? Kaya ko ang puzzle, Tihon. RMN